Hello everyone! Mga pag-ampo para mapanalanginan. Una sa tanan, una mangayo, ato munang pasalamatan ang atong Dios, ang atong labaw, ang atong hari sa tanang hari, ang gamhanan sa tibuok kalibutan sa langit. Ato muna siyang daigon pasalamatan sa tanang nga mayng lawas sa kapiskay kaabtik sa itong panglawas, sa iyang giya, sa iyang lamdag, sa iyang proteksyon, sa mga panalangin nga atong gikaon matag adlaw, nadawat ta sa trabaho, nangisda ta daghan ta kuha, naninda ta daghan ta halin, natay mga tinguha iyang dunggon ang atong mga pag-ampo, ang mga pamaagi diha, unas ang mangayo, ato muna siyang daigon. Lord, thank you for everything. Wagi kami mahimo kung wala ikaw. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ikaw lamang Ginoo nga among ludhan. Ikaw lamang among sayawan. Ikaw lamang Ginoo nga among ampuan. Gamhanan ka Ginoo sa langit. Lord, ikaw ang among source of blessing, provider, and supplier. Ikaw Ginoo ang among proteksyon. Ikaw Ginoo ang among protektor. Wala gid kami laing ampuan Ginoo kun ikaw lang gyud Ginoo. Lord, nasayod kami Ginoo nga sa dili pa kami moampo diha kanimo, nasayod na ikaw sa amoang kasing-kasing og sa among hunahuna. Lord, salamat sa tanan. Kung wala ikaw, nangamatay nami sa COVID. Kung wala ikaw Ginoo, nangamatay nami sa bagyo. Salamat sa imong proteksyon. Imo kaming giluwas tibuok pamilya ug tanang tibuok tawo Ginoo. Lord, dasiga kanunay ang akong hunahuna, ang akong kasing-kasing. Wala gid kami mahimo kung wala ikaw. Ikaw lamang kantahan og ampuan og ludhan. I worship you, Lord. I praise you, Lord, in Jesus' name. Amen. Thank you, Lord.